Hello guys, good morning. Nagluto ta karon og udong nga lami. Ngunit luto sa bukid. Udong nga lami. Then sardinas. Ngayon talig sabaw para lami. Udong nga lami. Sa kabaso, butangan nato siya tuyo. Na. Dayo. Nakoy assistant. Guwapa. Napit na siya maluto. Karon luto na itong udong guys, kay humok naman siya. Pwede na nato siya kaunon. Hindi itong udong, mga unta. Hello guys, good morning. Magluto ta karon og udong nga lami. Udong nga lami. Una, ibutang nato ang mantika. Ay, saba ba? Lay, abre agad lang. Lihog. Then, painito na to ang mantika. Hindi ako yung basi babe, anak. Inig ko anak. Ay lang ang Basing mulukso ta inig pisik. Dahil pagkahuman kay ahos. Ngunit luto sa bukid. Udong nga lami. Kato siyang panampa pula-pulahon para humot. Human is sibuyas. Litog pag yung manok. Ang bango-bango. Then, sardinas. Family's brown sardines. Ito ko
ano like kape. Ang udon. Asa? Balik-balik. Sige ra. Hi guys. Tumuhod ka magic sarap. Then, magic syrup. Aray. Ano sana? Tapos ka. Mauna. Si ate pwede tingin mo. Dayon. Tubig. Lumayo na tanig sabaw para lamig. Udong nga lang eh. Sa kabaso. Dayon. Soyo pa naman. Sa pagod ka basa. Sa pajud kabaso. Duha kabaso tanan. Dayon, butangan nato siya og tuyo. Ana. Dayon. Ma? Udong na dayon. Easy. Easy ra kay ni. Ato ning bali-balion kay. Nakoy assistant. Guwapa. Kaway-kaway ba te? Sige natin. Kaway-kaway. Sige natin. Kaway-kaway. Hindi lagi ko mapilana. Kumain mo, boy? Wala. Hindi kita ihatod. Baway pa ba? Unsa ihatod? Ako. Buko. Kay maglapro pa karong okra po. Hindi pa kita inig ka. Mayroon insugod niya inig ka. Kalimta na. Naway nangasaba sa pikas. Udong nga lami. Salamat. Ang hulato na dayon nato siya na ma-umok. Man guys, ato ang takluban kay parang malata ato ang udong. Then hulato na to taman maluto siya. Ang udong guys. Lapit na siya maluto. Cek, cek, Mikoy. Pero wala pa mag-go sini. Dikit-dikit beda sa gatos. Takluban. Karon luto na tong udong guys kay humok naman siya. Pwede na nato siya kaunon. Susu yummy yummy. Mga unta ninyo. Ni atong udong, mga unta.